Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Wag ko masaya sa pag-standby dili. Ni apaingon nga ni si Sara. Ako siyang tuulon. Ay paglikay. Ug ayaw paghimog iskandalo. Pasalamat kang bunyag ron sa among anak ni Mateo. Atong anak Sara. Unsa pa may atong panagsultihan, ha? Mangita ko pagi. Nga mapadayon natong atong relasyon. Dili di mahimong isalikway ko ang dugo sa akong dugo. Gikinahanglan ko ang atong anak. Mura kag nagdamgo og udtong tutok, Anton. Bahala ka. Sara, tinod-on kong pagbawi ninyo sa atong anak, Sara. Maayo gani kay gitugtan ko ni Roger nga makabiya sa hotel. Mangita dayon kong taksi. Nagduda ko nga dunay binuang nga gibuhat si Anton. Dugay patad din ni ma. Na mauli na ang ubang mga bisita, Mateo. Pero niya pa ang amahan ni Sara ug ang iyang mga igsuon. Maikugtang mo na nilang pauli. Kapoy na ko ma. Hasta mo ni ka kapoy sab. Sige lang tug. Aw, mayo no undong. Gusto na lagi ko uli ma. Muuna di ay kagpauli nga niya pa man ang pamilya ni Sara. Huwato na to sila mo pauli, Mateo. Wa na ko kita brad na ko Anton ma. Tingalig may pauli na. Duda ko wa pa siya uli. Unsa? Ngita dyan siya pagi. Kugos siya mo ni ka. Mateo, kalma lang good. Mm, Imo na ang munyeka. Walay makaangko ni ini. Brad di ay na ko Anton. Ikaw ang nabutang nga amahan sa birth certificate ni Inday Barbie. Unsa na ma? Rehistro good sa bata. Og imo nga ang nabutang didto nga maoy iyang amahan. Ikaw ra gyud ang papa sa imong munyeka. More? Ay, Mateo, madunggan ka gani ni Sara, masuko gito nimo. Anong suko man siya? Kay wa kay salig niya. Si Sara ang nagbutang sa imongan nga maoy amahan sa munyeka. Tinod? Tinuod lagi. Doon na ka ba'y gatangan din eh? Ha? Doon kay nagduda ko nimo. Gibantayan ko ang imong mga lihok. O akong nakita nga midali kag duol ni Sara. Unsa? Murag hinay-hinay ng natubag nga akong pagduda. Na ikaw gyud ang tinuod nga boyfriend sa akong anak. Sa pagdali-dali ko, sir. Mabuwagan ko ana sa kong uyab da. Tungod ba sa imong ayab, giilad mo ang akong anak? Dili na tinuod, sir, oy. Imong anak. Wa ko'y labot sa bata, sir. Elliot, sir. Dili ko ikaw lungan. Hangtod nga multaw, yun ang kamatuuran. Sara, nakakita ka? Saon sa ma? Giduol sa imong amahan si Anton. Murag isok si Papa kami dool ni Anton, ma. Iya kang nakita ang pagduol ni Anton ako? Giduol ka ni Anton? Oo. May gikuha ko sa lamisa. O midali siya duol na ako. Wa gyud siya mahadlok nga diha ang imong amahan. Ambot lang niya, ma. Nanganti siya. Nga iya gyud ko duming bawion gikan ni Mateo. Ug mituo ka ba sa iyang panganti? Mituo ka, Sara? Mingaw man ang bay. Wa gid ko nakitang tao sa gawas.
Ni aka si Anton, nganong namakakman siya nako. Nganong ang iyang gipananghid nako, nga makigbanding siya sa iyang bro. Pero matod pa si iyang bro, nga wa sila magsabot. Hindi ay kini si Anton. Bahala na kung sa ikasulti sa mga tao nga niya sa palibot. Musinggit kog tuman sa ginawa. Aron mo gawa si Anton. Anton! Pauli ka na. Bay, ako ba drive ni mama ni mo? Ako i-drive ni mama ni mo. Sa? Ako i-drive sa auto ni mama ni mo. Ayan, sakay si mama ni mo, Mateo, Sara, ug si Inday Munyika. Oh, Unsay? Munyika lagi. Anong inyo manangan nagmunyika akong anak? Wala no? Ang amahan mo yung nagbuot. Nga tawgon sa Munyika, magbuot mga. Ikaw ba? Eh, Ikaw. Sige pasabot ni mong amahan sa bata. Ha? Diyo to eh. Tungaton, buhi taon ko. Subuy. Buhi ko! Saan ka? Suko ka? Ha? Wa. Suko ka? Pagkawagin ka ba? Pagkawagin ako yung nalabot ini. Ay, pagkawagin ako yung labot ini. Nga nang ako may pirmi ni mo mabutan, ha? Hoy, naibaw ka nga akong anak ang gibunyagan karon. Ipamugos magyan inyong anak siya ni Mateo. Buhi yun ako. Buhi na ko ilyon ako, be. Paita, bin ako eh. Paita na ko ini, eh. Lamat. Barag ko na, barag ko. Barag ng naong nimo. Inyag barag ka. Sukol ka na ko, ha? Ay, sorry. Go karon. Di ko masukol ni mo, eh. Kadako na mo. Lawas? Ikaw, di ka na akong lawas. Dako sa lagi, pero kina akong lawas dong. Pangromansa ra mo gud ni. Sa mo ha. Romansa. Pagrubo mo na mo, pagsubagay mo na. Romansa Dako mo lang na ng tiyan ni mo da. Hagi lang. Hoy, Bugart. Ado lang ko bidali. Naman. Magsabot ha. Naman. Paminog mayo. Sagani! Kasuko ba? Sorry. Paminaw. Minamit ako. Sa gayon nga makasakay na sila mama ug Mateo sa gidaan nimong auto. Oh. Palargada na. Oh? Aron aris sakay sa kong auto si Sarah ug ang bata. Baraw. Unsay baraw? Bahala nagmasuko ka na ko dong. Di lang si mama ni mo. Kay si mama ko ninyo ang mo nagsweldo na ko. Unya, ako siyang spakon. Oh shit. Oh shit ka sip-sip nimo. Sip-sip ka. Katawa ra bay. Ikaw ba'y mamudag trabaho ha? Duganton? Alim ba? Ha? Di lang ko. Ay, malbe. Ano may mutuon ako eh. Tuo mo ko mo. Migo ko ta. Saan ka? Pero, ay lang ko na ron. Iyay. Isong gignaw si Dong Mateo nga nagpaingon din eh. Iyay. Ay. Sige, Yay. Bugart. Diha ka na. Wala, Adlok! Bagay mo! Bagay mo! Adlok! Sa'yo na lang hadlok ko ni Dong Anton eh. Kurog man na gini siyang Dong Mateo. Daghan man ang nananaw nako. Saman, wa sila maanat. Nga doon ay magsinggit-singgit. Naglagot ako da. Naglagot ang gid ko sa gibuhat ni Anton. Nganong iya man kong giilad? Nganong nananghit man siya nga magbanding sila og ang iyang mga bro? Nganong namakakman siya nako? Ngano? Sige na, Bugart. Larga na. Ator na, ma'am. Hain man, Brad nako Anton, ma. Kung ngita mo kaya Dong Mateo. Ngita lang. Niha, sukok ka niya. Imo isagit matuman og pagbantay nga di ka dole mo ni ka karon sukok ka. Aw ngita ka. Ang idagan balang niya kauban mo ni ka. O patay siya nako. Sa ligi, mo na yung magigadlo ka nga ron. Di gid siya makapugos ni Bibi Munika no. Lagi. Awasan. Mateo, nganong maghiskot ka naman og patay, ha? Lagot ko, Brad na ko, Anton. Iyang mga angkon, munyikabi. Mateo, di ba giingnan ka naman ako nga ikaw ray nakatag-iyas mo ni ka? Ikaw. Aw ni gyud si Sarah.
makapamatuod siya nga ikaw mao'y amahan sa munyeka. Di ba, Sarah? Ha? Nga sa birth certificate sa bata, si Mateo mo'y gibutang nimo nga iyang papa? Kuan. Oo. Si Mateo mo ay nabutang dito nga papa sa munyeka. Mateo! Mateo! Stoy! Nagbinata na sad ka, oh. Sorry na, Sarah. Ang lipay, manggod ko. Kumaw na dong Mateo nga ikaw mo rin ang amahan ni Monica. Ay nagkasuko nga mukugos niya si Brad Anthony mo. O kinsa nagsulti nimo nga makahimo sa pagkugo si Anton sa bata? Lobe! Wa ba di ka musugod sa Wa sa ilabot sa bata. Maong wa sa katungod nga mukugos bisag sa paghikap lang. Be. Oh, dool na ta sa ato. Hala! Hala, ma'am! Lo! May Ano, babae Bugard? na- may babae na katang sakit sa atong bahay, ma'am. Aw si imong bahay. Yuwan ko na. Naatuod, no? Oh. Ang kalivin man na ni Anton. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!